Yung dumagat. Ha? Hey guys, good morning guys. Sa kuan. Magite na tayo, boss. Magite. Sunrise. Ano ko sa bilang? Ay, sa bilang. Adlaw. All back na. Okay, pag-abot na mo kuan guys sa Dumaguete. Dumaguete. So today, kakain daw kami sa McDo. Yun ang request ni Boy Norwin. Oh, yan, Laloloya. Yan, kaya matulog. Good morning. Chef, morning. Ay, gatong pala. Asa din? Okay, salamat. Thank you, Chef. Kabukan. Kabukan sa likod, oh. Welcome to Dumaguete. Sa Dumaguete at dito kami kakain ng breakfast kina Vice Ganda sa McDonald. McDo papara papa. McDo kodoko. Bais, left turn ta Bais City para Kabangkalan. Diretso na Bacolod. Tapos ikan dito sa port, dito na ta mag-decide kung kaya na to abuton ang alas 12 or alauna na biyahe pa Iloilo. Bacolod naman kasi Toro. Oo. Ay dili. Recto. Dito na ta mag-decide kung apaso na to ang alauna para dili na ta magpaabot og alas 3. Ang daan Kapit, pwede na ang tanda. Oo. Santa Cruz na. Santa Cruz yung daan ka. Strolling muna daw. Along the way sa Bagyara to. Pero kung namin makita. Pero ano, ang problema Patutuyan. Amen. So guys, karon paadto na mi og Bacolod. So we're heading to Bacolod na. Bacolod na mi karon. So karon guys, parang duldo lang daw 1 hour sobra ang Bacolod. So among plano ni Kuya is maghinay lang kay mag picture, di ba? Driver safety, obey traffic rules, watching the screen, making sorry. Okay, let's go. Here we go, Bacolod. Ay, may iwit mo tagmaig dili na eh.
karon guys na namin diri sa Bredco Port sa kuan Bacolod. So kadali lang kayo mi diri, go namin nagkuan kay dali-dali mi kay nag-apas mi sa oras kay alas 12 makasakay mi sa Roro. So ano yung Roro? So pina-update jud. So namin diri sa Bacolod next stop naman ni asay na mi sunod basta tabok po mi another po sakay na po mi og kuan. So ito lang sa kay parang grabe ka init jud. Ay, nakasabit ang ano ko. Mas gwapo ko tong ganina. Boss. Kat sa tayo boss, uy. Kat kayo. Gikang Davao. Okay na? Saan mangun driver nito? Yun, si Starboard po pa. Hey guys, welcome to Iloilo. Iloilo nga lamig na kayo iligo. Ang sarap na kayo iligo guys. Por favor. Okay na. Yan, tawag ang jig. Pang tatlo pa na yun, boss. 3 araw? Oo. Galing Davao. Ini-street niya? Oo. Boss Kilay! Morning! Lausugan ha? Bulalakaw. Asan yun? Port of Bulalakaw.
Kalampan. Port, welcome to Port Kalampan. Kapit pa kumabiyaan. Tay. Mga comforter na sa inyo. At first aid corner. Wala. As bus glide. Kani lo. Gisaka na. Uy! Ano ko? Ako. Nando, kunan. Zero ni driver. Yawa kayo. Ganun. Isiro. Zero din na. Sumoy yun ba? Isulod ba na no? Sulod Oo, sila. na ganina ni Saka oh. Hindi pa naog ako eh. Inaog sa. Mo man ang mulak ang ilalog. Oo. Baw lang. Oh, abot buhangin no. Nakakakulba maning kuan, nakakakulba maning mag-drive sa Manila. Dili may first time nga na ato Manila, pero first time ako nga mag-drive No overtaking. diri sa Manila. Oh. Baan San Jose. Boss Ondo. Money ang kuan, pavilion. So, kasi there's lang we stay. Boss. Bag mo? Yung nasa likod man yun, no? With Boss Clyde. Video din. Yes, boss. Boss, okay na yung bag? Gari sa ibutang sakyanan siguro ya. Hindi na yata no. Ato siguro landong ba. Gari siya. Oops.